Maminyo na unta ko ni atong December 10, 1990. Sa akong ika-8 nga uyab. Kaya pag elementary na ko, nakauyab kong usa. Kauban akong kargador. Kaya ini kuman na hatod 3 ka kilometro, butang tong karga, niyang napay kargahonon, balik na sa mga tos bukid. Yun na, mga babae nga nangargasad. Ana, adi, kuyog-kuyog sa mga to. Ana, yan. Sugod naman sa kong ibog. Ibog, 15 anyos, tirahan sa nako, sugot-sugot pa sad. Mo to una ko uyab. Pag high school nako, nakauyab ko 6 ka buok. Na sa high school. Unya, pag college na, 20 years old naman ko, first year college, 1983, kay 1963 man ko, November 24, 1963. Pag college na ko, March, June, padong na ko mo 1983. Niingon dayon ko, kay nagkabuwag na, ang high school sad, kanang inigbakasyon, buwag mo dayon, muna, pulihan na saglain. So mo to, pag bakasyon na mo pagka 4th year, buwag na sad mis akong katapusang uyab. Pag college na, niingon na ko sa akong kaugalingon, karon og mangita pa kog uyab, pang minyuay na gid ni. Mupili gyud kog uyab nga akong minyuan. 20 naman ko. Samo sa bukid, basta mo edad nagkag 18, 20, ang ngayon na ka magminyo, nya kamao na ka mangitag kwarta, kamao na ka mangarga, kamao na ka muhimog uma, mao na kang mo pabuwak og mo pabungas mangga. Okay na kay na. Nya ako na naman ko ana, all of the above man ko. Nya eskwela pa gyud. Ako una in-graduate, katrabaho, bira dayon. Oto nga ako jutong gipili, gistadihan to na akong bayhana, classmate me, nya tanaw na ko, murag nindot man, akong gito parag lingkod, tupad na mi, nya sige naming ila-ila, gikan sa June hangtod sa November, wa gyud ko manguyab. Ako usang gisiguro, wa ba gyud siya uyab, nya kay naman siya uyab, di wa ko manguyab, kay usas akong prinsipyo, moingon man ko, di ko manguyab sa babae nga naay uyab. Nya pagka November, ingon man siya nako, nagbuwag kuno sila. Di, kuan sa ko? ning nanguyab sa ko niya. Og iya kong gisugot December 16, 1983. Alas 7:30 gabi. Tungod ato o singbang gabi na first day na sa singgang gabi. Tungod mi ato padong na mi bakasyon, Christmas break. Tungod mi atong kuan kanang bugtong lobby dito sa Gutchanoy building sa CCC sa una, Yosi na nakaron. Dito mi tungod ato, gatanaw mi sa stage nga naay gapasundayag dito nga play nga ang title, Ang Kasal sa Likod sa Simbahan. Dito ko niya gisugot ato. Nya, kadyo kay mi, hiusa kay mi, dungan mi graduate pagka 1987, March, nya human, trabaho na, regular na mi pagka 1988, naghimo na mi sa among nag-joint account nami kay pobre man pulos namong ginikanan, kami ray mo gastos among simple sang kasal. Nya kay ako active ko simbahan, choir og Legion of Mary, suod kay nako mga pare, gisaaran ako nilang daan og magminyo ka Bradsyan, ay kabalaka, wa kay bayad dinhi, mutampo pa mig mga litson kami mga pare. Awan na, secured na kay kwato. So ni-set nami og pizza December 10, 1990. Wa jud koy hunahuna aning magpari, never gining niabot sa kong hunahuna ang magpari. Ang ako yung focus magminyo. Ug tuod man pagka unsa gyud pagka September 1989 na stroke akong papa. Half body paralyzed. Motong naingon ko sa kong uyab, pwede di lang sa ta magminyo next year. Kay mura magbugat. Insaw sige okay ra gyud. Puna na to another year. So December 10, 1991. Igo yun nga na-relax na ko the following year, 1990. Sus pagka November 1990, niagi ba tong bagyong Ruping dinhi? Murag wa to dinhi mo agi no? Dinhi to agi? Basta dito sa Cebu, grabe itong pagkaguba. Ang akong balay nga gitukod-tukod para tato namo
babaw o ubos ang kuan na igos bagyo na ground zero. Pagkabungkag sa balay niya akong papa paralyzed pa, murag di nako wala nako sa hunahuna nga magminyo. Motong niingon ko niya indefinite postponement 14 yang laguta. Abi niya na nakoy lain. Ang iyang accusation nga na nakoy lain. Kay ko nagon mi pito nagon mi katuig. Ni siya na nakay lain, di ni imong kinaiya nga moatras og kaning kalisod. Kaila ko nimo. Di ka mahadlok ani niya. Kita guys, una estudyante patawa tay hapit kwarta. Okay man gani karon na noong pulos na ta regular sa tong trabaho, din agi ni rason ani nga hadlok ka nanadyo kay lain. Nakuha lagi koy lain. Isa to prove nga wa kay lain, minyo tag. Minyo or buwag. Sige kog hilak. Tulo ka adlaw jud ko sige atubang niya o tulo ka gabi sige kog hilak, di lang minyo, di lang buwag. Nya kay pag ikatulo na di na magid siya mo sugot, isog mo jud kay siya gahilak sad siya. Nagsige na ko gunahon na dito na ko ni sugod og konsultas Ginoo. Lord, unsa man ni? Lahuson? Nako lamdagi ko kay murag wa nako kauna kay perti man gid akong gugmahan niya. Super in love man gyud ko niya gyud. Lagi. Hangtod gani karon. Onang ang nahitabo ang lamdag sa Ginoo nako andam ba kang mupuyo or kuyog sa usa ka babae nga dili mo tuon nimo? Nga imong gisultihas tinuod, gahilak na kang nisultis tinuod, dili mo tuon nimo? Nakubitaw no? Unsa ka puslanan nga ang akong gisulti tinuod, naghilak na gani kong gasulti, di man mo tuon ako. Niingon ko, sige, akong gidawat alas 8 gabi December 27, alas 8 gabi brown out pa tong tibuok Cebu, ngit-ngit pa kayo kay bago pang nahumang ruping. Akong gidawat ang buwag, pag ingon ako, sige, buwag lang, nikurog ang akong ngabil, diari. Sige, buwag lang, di ko katuo niya. Dito man dapit sa Danau, ang ilang boarding house kanang Mitsumi, kaya di sa trabaho sa Mitsumi. Nya nanay boarding house, unahas Mitsumi, nga nanay second floor, naay biranda diha. Hangtod karon naa pa na. Muna inigagin ako ng lugar, mutanaw jud ko ng biranda. Aka na ba ana ba kanang iya murag terrace ba? Mutanaw jud kay diha mami istorya, diha mami nagkabuwag. Alas 8 gabi pag naog na ko sa silong gaatang kog sakyanan, ang nasa kong unahuna maghikog ko. Maghikog yun ko. Nako ipakita nako nimo nga tininuod ning ako magpakamatay ko karong gabi una. Nya kanang Danau mga sakyanan basta magabi mura na nagmulupad pati kusuga kay magdali na sila nya mingaw nang daan, magdali na aron makapasahero pag yun. So gasigi ko galingkod ko kada na imusod mo irog ko padong sa pultahan. Kada na imusod irog ko dapat pultahan hangtod na extension adto ko lingkod sa extension. Kay akong gusto nga igagi atong may dapit sa may Compostela na amna day mingaw kayo mga nipa nya nay murag bridge ba, bridge nga mubo ra sa kayo railing nako inigdulhog da sakyanan anha ko moambak hugo nga tos ubos malinaw ang tanan ana sus karon kusog na kay sakyanan padung na gid ngadto ako buwana desidido na jud ko moambak na mas nilamdag sa kungunahuna nga niingon og moambak ka kinsa may moatiman sa imong papa paralyzed ra ba to nya kay ako papas boy man ko pinangga makay nako kong papa nako bitaw no kinsa may mo pakaong papa. Nako, sige Lord, inikaayo na lang Papa, maghikog ko. Wa ko madayog ambak. Sus, swertiha, wag yun maayos Papa. Wag yun maayo. Pagka 1992, napuna na no sa akong maguwang, nahuog sa akong hagdanan, na-paralyze na sad. Karo, duhan ako ang paralyze, kinsa pa'y makahikog ana. Og mao dito hinungdan, kato dayang maong kasakit, gaportig yung sakita sa akong gibati, mao detoy hinungdan nga gi-ship sa Ginoo aron ang akong tumong maabli ba ang laing avenue sa bukasyon ang pagkapari. So nahitabo ni 1990 na akong maguwang 1992 na paralyzed, pagka 1995 nisuod ko sa seminaryo. Gibiyaan ako ang duha ka paralyzed. Yan, naingon dayos. Dili to pag ikyas na relax naman ko sa kasakit. Nangita na ko kinabuhi nga pirmig yung naikasakit dako mura ang pagkapari gitingali ana mo to ngadto ko sa pagkapari ingos papa nya dong musuod ka sa pagkapari kinsa may mo pakaon na mo
Nako, ingon man Ginoo pa nga siya rin mag-igo, God will provide. Reklamo mas papa pag so nako seminaryo og kuan kana ganing June 13, 1995, pagka August 28, sumad karon, patay na yon. Nako nga no bita reklamo ka da patay noon. Di bitahin namatay si papa kay 6 years na siya nga half body paralyzed niya giatake siya mayo pagwa na nako namatay. Mga kasakit ni siya nga ning resulta nga niya na koron aning kinabuhian. Nya pagka-ordain ako pagkapare 2004 June 22, 2004 pagka November gitawagan ko sa bana atong akong uyab sa una nga ako'y pabunyagon sa ilang ikatulong anak. Wa jud ko magdumil dito ko sa UST ato bay. Ditso jud ko lupad nga resibo gikas airport ditso jud ko sa simbahan aron mo bunyag. Nya pag bunyag nako dito wa nami magkita sugod 1990 sunod na mong kita 2004. So excited kay ko. Ya pagtan-aw nako okay ra man gyapon kayo may mang pagkaamping. Pero pag dool na ako sa bata, ang unang buhatos pare, badlisan man na, kurusan man ang agtang, no? Anang gidawat ka, pinaagi sa timaan sa cross. Pag dool gid nako, siya may gakugos. Akong pagkuros nako, nakaana jud ko sa kong hunahuna ba nako sus, ako gid unta ni. Astilan. Pero wala ko nagbaliyo, ana. Wala ko nagbaliyo. Karon suod na kay niya, og sa iyang bana, og sa iyang mga anak. Nakuha na ba lang ako sa anak ka, no? Awa na lang sa ko. Sakit ng hawak. Ang kasubo, mahimo gid ng kalipay. Ya dili lang ikarelipayon, mahimo sa kang agent of happiness. O napamay daghang kasubo nga akong giagian, nga mas grabe pa niya akong gisulti ninyo, mao na ang resulta karon tingali, gigamit ko sa Ginoo gamay aron makahatag ninyo ginagmayng kalipay. Di ba? Ana ra na siya. Mawda na, magsige mo pa-picture na ko, pa-picture, mingon din ko, wala mo kibaw, bunga gini sa akong mga kasakit. Nga na. Kaya sa una, wala man magpa-picture na ko. Wow. Ako'y magsigig sa liutot, may pa-picture. Karon, waas. Sige, nagpa-picture, nangailad ra mo eh. Napagi mo adto na ko kados parokya, magsige, hala pa diroy, kagwapo, gini mo na ko, sakto baka ni siya kabuot, no? Makapangutana ko sa pero sige lang na ipagbuot sa Ginoo. Ikatulo mahuman baka tani alas 5 no. Adi lang napa may unsa oras pa? Uy napa day 1 hour eh. 1 hour pa? Sige kahuman pa tani. Ikatulo bulahan ang mga mapaubsanon kay maila ang tibuok yuta. Sige di lang ko mangutana ani kay para di madugay. Kinsa man ning mapaubsanon? Ang mapaubsanon maunang tao nga magsigi ragyog dawat way reklamo. Paubos ba? Humility. Kay matod pas mga etymological analysis aning pulungang humility from the word, unsa ni bay? Humos, Latin word. Humos or humos, unya ang iya nang meaning sa ato yuta or suwel. Ya kanang yuta, di amnas ubos. Tanawang yuta, di ba mudawat ra gina bisag unsa imong ibutang? Hugaw, limpyo, plastic, bisag unsa, iya ginang dawaton. Unya dili pa gina siya mudawat lang, iya pa ginang ampingan. Mo nang di siya magsigig lihok-lihok. Panagsar gina mulinog ang yuta. Para ni karon, nganong nabutang man nga structure? Kay niya may yuta nga stable. Nya wa maglihok-lihok, mo na naka-relax ta karon pero iniglinog ani hibaw jud ko alibwag imurog panagan. Stable. Pasabot kung ako mudawat ko nimo nga mapaubsanon maging sino ka man, nothing gonna change my love for you. Siya. Og mo na gibasihan mapaubsanong pagdinawatay sa bana og sa asawa. Inikasal, tanawa ra gud na kung sa inyong gidawat, inikasal ba? Kung sa inyong gisulti, kani
moingon na jud ko mo challenge ko ani kisay mo duol diri nga naka-memorize pa unsa inyong gisulti nga magdungan mo og sulti pagkasal. Diri, babae o abisa kinsa ninyo basta katubang inyong panaad bas kami nyoon. Gina. I-recite diri palihog. Kay para nako one of the best commitment of acceptance kana yung panaad sa kami nyoon. May nga rin. Unsa na mamuwa na mamu kahinomdom. May panoming mga pa. Oh, dara, ali Brad. Yes, Brad. Awa ha. Kani nagahilak na guys siya sa iyang panaad. Brother ayo taon. Mao ni akong gi-recite, gi-memorize gid ako ni. Itugot Ginoo nga kami magkahiusa sa kasing-kasing ug hunahuna, sa kalipay ug sa kasakit, sa kapiskay ug sa mayong panglawas. O may na ba? Kasakit di kasakit ug sa kalipay, sa mayong kahumugaway ug kapitos. Till death do us part. Okay, kay Brad. Salamat kayo. Tanawa, di ba nagkasayop-sayop? Di, saya na itong karatol. Itugot Ginoo nga kami magkahiusa sa kasing-kasing ug hunahuna sukad karong adlawa bisan unsay mahitabo maayo o dautan sa kahamugaway ug sa kapitos, sa sakit ug sa maayong panglawas, hangtod ang kamatayon mubulag kanamo. In English, grant us, O Lord, to be one heart and one soul from this day forward, for better, for worse, in sickness, in health, for richer, for poorer, till death do us part. Maunay makapastable, wa na kinahanglan na ang divorce. Para ranas mga pagarbuhon ang divorce. Pero sa mga mapaubsanon, wa na kinahanglan na kay for better or for worse, in sickness and in health, for richer or for poorer, hangtod ta mga matay, mahuman atong panaw dinis kalibutan. My hope is in heaven. Magbuwag ta ini kamatay. Ana, atagaan ta mo sample. Kung ang imong bana pagkahuman ninyog minyo, purtig yung buutana, tanang sweldo ihatagid nimo, tanang kinitaan ikagi nagkupot. After 10 years, manager na siya sa kumpanya, din agyod mo remit nimo sa kwarta. Masuko ka dili. Yawan on ka. Ay kasuko. Nga naman, kay pagsaad nimo dito simbahan for richer or for poorer. Katong magsige pa siya remit nimo siyang sweldo, mo to'y gitawag og richer. Karon kay lahi naman yang girimitan, ang inyo namang silingan yang girimitan, poorer. Di ba? Unya, ikaw niya pader, sakit man kayo na pader. Aw kadto tingaling panahon nga ikaw iya pang sige uli siyag sayo, kisan dayon ka, layog-layogon dayon ka, kuot-kuoton dayon ka. Mindot kay to. Ana, pero karon lain na may iyang gikuot-kuot ang silingan naman. Sakit na sana siya, di ba? Nyan ingo man ka for better or for worse. Di ba? Ana. Tanawa. Dangtanag mga 30 katuig, anha na gina nimo, labi mag-agas ng laway, mag-ana na. Ingon din ka, in sickness and in health. Imo na siyang limpyuhan, sus, ding animal. Sa maay paniglawas, lain ang nakapahimos. Karon niya, mag-agas na lang iyang kaugalingong hugaw, ako na tayo tiglimpyo, pero in sickness and in health, may ratag, mauna kag kamatay. Ano, mao na gina siya. Mao na humility. Mao na makapahiusa sa panaw natos kalibutan. Kay guway pag dinawatay, gitawag na sa atong sacramental nga term, communion. Ang simbahan is a communion of the faithful. Ang BEC is a communion of the faithful.
Unsaon na to pag communion o di ta magdinawatay sa tanan yung aspeto, we need to be humble. Humble. Sige, lingay mong tupad. Ingna siya, sugod karon. Sige na, yan. Nasugod karon, din ajud ko mo reklamo nimo. Ano? Nindot yun na isulti sa mga bana o asawa, mga ginikanan ngadto sa inyong mga anak, nawa ang communion sa ginikanan o mga anak, kaya mga ginikanan, siging yaw-yaw sa mga anak, kana manggong yaw-yaw, kanang pangasaba, makapawagtang na sa ilang koneksyon diha nimo. Kamo mga asawa, yaw-yawa na nimo imong bana, maputol dayon ang inyong koneksyon. Kaya matod pa sa psychology, psychologist man niya. No? Oh. Inigsulti nimo negative so sa katao, musira day ng iyang mga windows and doors. Muna magsigi kag sulti, mura na lang kang nakigsultig bungbong, naglurat ang mata, wa na'y nisod. Kay sirado na ang mga pultahan sa iyang hunahuna o kasing-kasing. Pero imo na siyang tagaan og love, acceptance, forgiveness, understanding, labi nagpirmi nimong padunggon, maging sino ka man, mamahalin kita. Mga abli na ang tanan, o magtaghoy-taghoy na siya, maglakaw siya. So, sana all, sana all, sana all. Ana na siya. O na, kamo mga asawa, kung ang inyong bana, di na maminaw ninyo, ayaw mo pagsigigyaw-yaw. Paminawa siya. Siya mo ipaminawa. Kay magsigi gani kagyaw-yaw niya, musamot na ginang din ana maminaw. Asam na siya padong, ato sa cellphone. Nga mo, text na siya dito siyang cellphone, iyan ang imayde. Amayde ba'y tawagan na? Okay ba? Kana bang imo i-post ba? Hasol ning makakuyog tag plakang guba. Alingog-ngog kayo. Ayam na i-post ana. Yang katong iya mga friends nga nag-monitor niya, moingon mo sa to, nganong mag-antos man kanang plakang guba nga ni may brand new. Nindot panig music. Sa sus naa pa lang di ay bisag unsa ka mahal akong bayran. Ha? Nya mo sa to, mo text man sa tugbaw sigon, nganong mo bayad man ka nga libre man ni. Oh. So na, pare sige hagyaw-yaw sa parishioner nya inig reports obispo di pagyud paminaw na mo text gyapon na may pagwa na lang ko nagpare sabi taw daghan ba yaming nangandoy nimo ano masad ka pa din ahat man kapag kapare nga daghan man taming nangandoy yung tanimo ana Jesus na adi ay kay bawo pa lang ko kanindot gid unta siya oh dan na oy nag-text na nimo ang usa ana din mahibong lang obispo mukalit lang kawagtang sa parokya. Na to na dito. So na technique, practice humility, and we can destroy all attacks and bondages of Satan.